Mayong adlaw, ano yung mabalita karong adlawa? Ipagawas na sunod semana ang mga kasong gisang at batok ang Senator Leila De Lima kalabot sa iyang gingong kalambigitan sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Mato ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre II sa usa ka press con last Friday nga ang Department of Justice Panel of Prosecutors padayon pang nag-resolve sa mga reklamo aron sila makamugna og ligong kaso batok sa mga nalambigit sa Bilibid drug trade. Si De Lima may balibad og sumiter sa iyang counter-affidavit aron pagtubag sa mga reklamo bato kaniya tungod kay alang niya kinahanglan pa daw resolbahon sa panel ang iyang motion for inhibition aron pugna ng DOJ sa pagdesisyon sa iyang kaso. Malacañang, buot pa desisyonon ang Kongreso sa paglakip sa plunder sa death penalty bill kinihuman nga dunay mga miyembro sa House of Representatives ang muduso sa pagpatangtang sa plunder from the list of heinous crimes punishable with death. Base sa gitanyag na death penalty bill, mahimong pahamtangan o reclusion perpetua o permanenteng pagkabilanggo ang usa ka public officer nga maghupot og mga kinawat nga mga bahandi nga di mo minus 50 million pesos. Sigo ni Presidential Communications Secretary Martin Andanar nga karong presidente na si Rodrigo Duterte, di nakatingalahan nga iduso niyag balik ang death penalty sanglit mao kini ang usa sa mga balaod nga gustong iduso sa bagong administrasyon. Gideklarar kagahapon, Domingo, sa Surigao City ang price freeze sa mga basic goods, lakip ang household liquefied petroleum gas and kerosene. Gibalikan sa Energy Department ang implementasyon sa Republic Act 7581 o Price Act of the Philippines. Diin ang price freeze magpabilin for the duration of the state of calamity apan di mula pa sa 60 kaadlaw. Samtang ang sa household LPG and kerosene di mula pa sa 15 kaadlaw. Sigo ni Energy Secretary Alfonso Cusi, nga aron masiguro ang supply sa petroleum products, giobliga ang mga oil companies nga i-update nila ang DOE sa ilang mga operational status sa ilang depots and gasoline stations aron ma-stabilize ang supply ug mapaminusan ang posibilidad nga dunay mga tao nga mo-take advantage sa oil situation. Ang Surigao giigo og magnitude 6.7 nga linog ni adtong Biyernes. Mukabat sa di mo minus 31 ka mga participants sa National Medical and Solidarity Mission sa Talaingod, Davao del Norte ang na-stranded kagahapon human sila gihulga nga patyon sa mga suspetsadong miyembro sa paramilitary group nga Alamara. Mato ni Save Our Schools Network spokesperson Ruiz Rios Valle sa phone interview nga kasamtangan silang nagstay sa sityo na Silaban, Barangay Palmahil ug naghuwat og security assistance sa local government units sa lungsod. Ang mga partisipante nagpahigayon og mission aron sa pagsuta sa hinungdan sa cholera outbreak sa lungsod ni adtong Huwebes. Mato ni 10th Infantry Division spokesperson Ryan Bachar nga andam silang muhatag og seguridad sa mga participants nga stranded sa lugar. Si Cebu Archbishop Jose Palma miingon sa iyang wali sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Fatima sa Barangay Punta Prinsesa ni adtong Sabado nga muabag ang Archdiocese sa kagamhanan sa pag-atiman sa mga drug surrenderies labi na sa ilang rehabilitasyon. Nalipay si Palma sa diyang gipahibaw ni Father Randy Figuracion, kura paroko sa Lourdes Shrine, nga nag-organisar sila o grupo sa mga tigtambag alang sa rehabilitation sa mga drug surrenderies. Mingon usab si Palma nga tabangan sa simbahan ang administrasyon nga atubangon ang drug problem og duna sila ilang kaugalingong programa kabahin niini. Mga higala, here are the latest news in Bacolod. Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro, Superbalita Cagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, Cebu, and Superbalita Cebu. Open sa possibility si Miss Thailand Chalita Swansane nga musulod sa Philippine showbiz industry. Sigo ni Chalita nga open siya sa mga chances og opportunities nga maabot kaniya. Og para niya, very challenging career ang show business. Mingon usab si Chalita nga, "Of course, that will be beyond expectation. But anyway, I believe I can also be Filipino, according to my smile and my friendly personality, and talent or skill in acting." Busy karon ang beauty queen sa pag-fulfill sa iyang duties isip reigning. Anaasiyad dinhi sa Pilipinas isip ambassador for Thai tourism.
For the first time, itugana si Mikael Daza kabahin sa status sa relationship niya with Megan Young. Nagkatawa ang aktor nga mitugan nga they have been together for 6 years na og first time niya kining gitugan. Matod ni Mikael nga wala daw sila nakatugan sa ilang relasyon kay duna sa ka-love team sa una og anaa sa ABS-CBN si Megan og midaog pa kini isip Miss World. Dugang niya nga sila ang klase sa couple nga walay pakialam kung unsa ibutang nga label sa ilaha tungod kay importante kung giunsa nila pag-connect ang usag-usa. O gani ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, visit www.sensor.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval, ug kini ang SunStar Pilipinas.